Mayong adlaw kanyang tanan mga ka-dear friends, karong adlaw lahi na sad nga istorya ang tagaanta og kinabuhi diri sa tuang YouTube channel ang Dear Papa Joe Stories. Daghang salamat sa itong mga subscribers nga nagpadayon lang gyapon pagsuporta kanato og welcome sa tuang mga bag-ong mga subscribers nga karon pa lang gyud nakadungog og nakakita sa tuang channel. So don't forget to click the subscribe button o ang notification button para ma-notify mo sa mga bagong istorya nga atong idalit kaninyo. Pero sa dili pa nako ipadayon ang atuang pagbasa sa tuang suwat karon, ako sa di ay tagaan og kahigayunan nga ma-shout out ang atong mga kaigsunan nga nag-comment sa unang video pa niini. Sama ni Janice Tora nga taga Cordova. Daghang salamat sa inyo ang pagtanaw. Si Chambags 1893, si Ortega Era, thank you so much for watching, and si Maribel Repuela 504. And si Detective Conan 911, daghang salamat sa inyong pagtanaw. Og si Charlene Bakluhan, thank you. Next time, ibutang lang sa ninyo kung asa mga lugar. And si Junicio Talugo, listening right now kay walay duty tungod sa fiesta sa Mactan. So that was days ago. And also ni Joe Leagues 3, daghang salamat. Nakita rin niya ni sa SMDI. Daghang salamat. Ha? Nice kayo mong mga tattoo. Yan. O si Paris Lean, thank you so much. And ningon kang i-shoutout ko next video. So, ani ana. Okay? Thank you so much. And also ni Ana Fe Fuchika, yan, from Surigao City. Yan, daghang salamat ha. And also ni Queenie D. Oh, yan, comments na siya. And also ni JM Leo Horse. Thank you so much for commenting. And also ni Mina. Daghang salamat. And also ni ako na rin nabasa si Janice Tora. So, kung napatay extra binaog dili kay tatong taas ang istorya nga itong pagkabasahon, daghang gyud nato og kagayunan nga mabasa na ang inyong mga shout out diha. And of course, i-general na lang nato ang tanan nato nagtan-aw mga OFWs wherever you are right now, labi na sa Middle East, keep safe. Sa atong mga kaigsunan diha sa USA, sa tanang mga lugar sa Southeast Asian countries nga na dito na trabaho atong mga kaigsunan nga gihimo lang kalingawan para di kay sila tantong mingawon sa Pilipinas. Daghang salamat ninyo. And kung kamo na mismo magpadala sa inyong suwat, ipadala ka na sa papajoesuperb@gmail.com. Okay? So dito maglangay og anian na ang atong istorya karong adlaw nga nagtuki kabahin sa tunglo o tungo. Mutuo ka ba na nga kung tunguhon ang usa ka tawo madayunan? Atong paminawon ang istorya sa atong sender diri lang sa Dear Papa Joe Stories. Oh, dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Dear Papa Joe, una sa tanan, mangayo ko og katahuran nimo og sa tanan tigpaminawan sa imuhang YouTube channel. Wagi ko magdahom nga ako na ang magsuwat karon sa akong istorya sa kinabuhi. Dili kini kabahin sa akong love life, kay maayo man ang dagan sa mong relasyon sa akong bana. Tawagan lang ko sa pangan nga Joy, 24 anyos, mao na akong edad karon ug bag-o lang naminyo ug may usa ka buok anak. Sa tinuod lang, may trauma ko sa mga lalaki dili tungod sa bastos nga pangitabo kundi kabahin sa dinad-an sa among amahan diri kanamo. Mapasalamato na lang ko nga abutan si Romel diri kanako, kining akong bana. Dili sad lalim ang nagianan niya diri kanako, kay tuig sad kapin. Sa siya nga naghuwat nga akong sugton, kay classmate man mi sa college sa una. O karon, bana na gyud nako. Limami ka man nagigsuon ug ako ang kamanghuran ug naginusarang babae sa pamilya. Wa ko makasabot unsay utok sa kong papa nga isug man kaayo. Sige lang siya og away ug pangaway ni mama ug amay tabo kay kami sa mga anak iya sang pahimungtan.
Tanang nga pwede ibunal sa bata sa una na tilawan na namo tanan. Tanang disiplina amo nang naagian. Sama sa luhod nga naay asin. Dili lang ko katuo nganong nabuhat man to sa among amahan nga sa akong edad. Niyatong panahon na kay medyo modern naman nga di na pwede dagmalan pag-ayo ang mga bata. Siguro way laing rason niya na kundi ang among kapobre ug ang nadak-an sa mong amahan nga disiplina sad sa iya hasad nga mga ginikanan. Pero in fairness baya Papa Joe, di baya sad sa tanang panahon ang pagpamunal ra ang among kwentahon. Gawas sa pagka-istrikto ni Papa kay kamaw baya siya nga mo-provide diri kanamo. Maski unsa na lang iyang sudlan basta tinarong na trabaho para lang makaskwela mi. Nagyo sa kay gayon niya na nga need me o gipalit sa project. Unya wa may kwarta, gibaligya gyud ni Papa ang iyang hiniktang manok para ipalit og project. Pero mao lagi na, kung makainom si Papa, unya madugay lang ang iyang sugo ug katuman kay makatilaw dayon mi. Labi na niya itong usa kay gayon nga di gyud nako makalimtan. Kay taud-taud gyud siya nga nipuyo sa kong dughan nga maoy nakapahiubos nako ngadto kang Papa. Naginom sila sa iyahang kauban sa construction diha sa muang ubos ug gitawag ko niya kay nahutdan sila og ice. Niduol ko sila ha. Medyo nang yambid na ang sinultian ni Papa niadtong panahon na. Kay hubog na, Papa Joe. Uy, Joy, to sa tindahan, palit og ice dito kay nahurot na ang ice. Normally, Papa Joe, si Mama yang suguon pero nagluto man si Mama og paniudto nila. Mao nga ako ang nipalit. Pero 7 anyos pa lang ko ato. Gitagaan ko ni Papa og sensiyo og nilakaw sa layo. Nya layo pagyud kayo nga tindahan kay naalagi mi sa probinsya. Pag-abot pa nako balik sa mua, iyan ako nakit-an sa layo pa. Ug ingnan nga, Joy, ibutang na og plato ang ice ha. Ipabuak ng mama nimo yan. Dada-adere. Mao na akong gibuhat, Papa Joe. Pagbalik nako dala na ang ice, kalit lang nga nibikangkang sa tiil ang iyang kainom. Kay nahubog na gyud siguro ug maayo gyud na akong pagasango sa tiil ug nalamba ko sa ilang atubangan ug nayabo ang ice nga akong gidala. Imbis tabangon ko nila, dali kayo nakabitan si Papa ug gikwiliuhan ang akong likod. Imagine 7 anyos pa lang ko ato ug medyo gidanggas pa. Mao nga ako'y nasuguan ato kay tuaman sa eskwelahan ng ako mga maguwang. Gadanghag malagang bata ka, inutil man ka. Singka pa ni Papa nako. Nga napugwat gyud ang iyang kainom kay nakuyawan og 15 kaaway. Dali nga nakagunit si Papa sa chinilas o paspas kini nakahapak din nako. Dungan sa pagsigi og yaw-yaw og animal ka, busit man kang bata ka. Ambot ba og nayawaan ba siya pag-ayo ato? Iya bitaw nga gihapak ang bino nga napaisud sa bangko dayon hata og hapak nako. May gani, kinigawas si Mama og gibadlong si Papa. Wa makatingog ang kauban ni Papa gud sa iyahang kamangtas niadtong orasa. Nibarug ni og nagsapinday nga nilakaw palayo sa iyahang kainom. Berto, nonsam tang kaoy nga pagkaamahan na kaoy. Kagamay bata ana niya babae pa na imo man ang patulan. Kung nalahos pa to nimo, mapatay na nimo imong kaugalingong anak. Siya ba Linda? May pampalayo mo diri samtang makapugong ko. Dalala mo buwisit sa akong kinabuhi. Matod pa ni Papa. Papa Joe, dali taon nakabira si Mama nako padung sa sud ug nakatug sad si Papa sa gawas. Buwisit? Buwisit diming mga anak ug pamilya mamin niya. Sukad nito pagkatabuha, Papa Joe, kanunay na ko nga mag-ampo o mag-wish nga unta, mamatay na lang siya. At least, muhilak ra ko anang adlaw. Kay maski maldito si Papa, kay love gyapon nako siya. Mao nga muhilak gyapon ko. Mao na nga makaingon siya nga busit mi kay ang ako mga maguwang nga mga lalaki, di na lang muli og sayo. Sa mua,
kay makatilaw raman gihapon sa bunal ni Papa Pirmi. Ako lang madunggan sila si Manoy nga mag-istorya og mingon nga naunsa mas Papa abusado kayo. Tinud-on man tag bunal, mura man tag di niya anak. Ako lagi napugong ragyug ko. Kay base nung masuklan ako na og mahinaykan pa na sa ako di ko manganti. Matud pa sa akong mga igsuon. Pero ako, sa hilom, sige lang ko gampo. Nahunta, mamatay na lang siya para mahuman na ang tanan. Paspas ang dagan sa panahon, Papa Joe, ug way kausaban si Papa. Sa iya mga pagdisiplina, diri ka namo. Maski pa og di namo sala. Maski pa gani, pag college na, ang mga edad sa ko ang mga igsuong lalaki pero wa lang kay eskwela. O pang college na ang edad sa akong mga igsuong lalaki pero wa lang maka-eskwela. Kay bunalan lang gihapon, latuson gihapon. Pero kay mga dagko naman sila, kay ilarang dagan-daganan si Papa ug mga tawa, kay matud pa nila ug seryosoon kuno nila si Papa. Kay usa ka sumbag nila, makatug jud kuno ni. Si Mama ang magsigi og maymay namo, nga sabton lang kuno namo si Papa, kay di sad maayo ang nadak-an ini sa mga kamutsad sa iyahang mga ginikanan. Mura ba og napasa. Pero apilon di mi. Si Papa manggod ang nibarog nga amahan sa ilahang mga igsuon kini biya iyahang mama nila og nakarelasyon og lain ang ilahang papa og napasagdan sad sila. Maluoy ko maminaw sa istorya ni Papa. Pero rason ba gud di ay nga kami ang pasakitan pirmi? Kapila na ni niya o siya gibadlong sa iyang mga paryente gani Papa Joe nga dili na palabi sa pagbunal diri kanamo kay mga dagko nami. Pero ipalapos ra ni Papa ang mga tambag kada bunal ni Papa nako way puas ang akong pag-ampo lagi Papa Joe nga unta mamatay na lang siya. Hangtod nga niabot ang usa ka adlaw nga niuli kini nga hubog ug gasigi og yaw-yaw. Kay iya ko ng mga kauban sa construction sige lang og panghilabot ug mamaligya og mga materyales nila sa construction. Napabili ba ako sa prinsipyo ni Papa. Naagi ni siya baruganan. Matud pa sa akong nadunggan sa istorya nila ni Mama nga maski hubog siya, di gyud na niya maisahan og tingog o isahan og tingog si Mama. Kami ra gyud yung mga anak ang iyang pahimungtan. Ang iya daw mga kauban kay magpalusot og mga kabilya og semento. Iya daw ning nakit-an og gihagad siya nga moapil. Total, gamay raman daw og swinilduhan ang ilang amo pero nibalibad siya. Dugang pa ni Papa nga bahala og kuno og magkalisod siya og trabaho. Basta limpyo ang pamaagi ang iyang ipakaon sa iyang pamilya. Maski ingana daw ang iyang batasan sa iyang mga anak, kay love kuno kay niya. Ug di lang siya kamao mo express og love kanamo. Matod pa nila Papa Joe, ang mga pulong kuno nga manggawas sa baba sa usa ka hubog kay gikan di kuno na sa iyahang kasing-kasing. Sa usa ka suok napatulala ko sa akong nadunggan ni Papa. Nakaingon ko nga mayong taom din si Papa kay nakasulti siya ni adto ug may prinsipyo siya. Hinay-hinay na kong nisabot sa akong amahan. Ako na sa gisultian ng akong magguwang sa akong nasayran ug ningon raman sad sila nga nakasabot ra sila ni Papa. Dugay na, mao nga di na lang nila seryosoon pag-ayo ang bunal ni Papa. Mao nga magdagandagan na lang sila. Pero na may panultihon Papa Joe nga be careful on what you wish for. Ingon nila ang pag-ampo di matubag diha-diha dayon ug mauna ang nahitabo kanako. Buwan na lang sa di pa ang graduation nako sa senior high diyang usa ka bating balita ang niabot namo. Nakig-inom daw si Papa sa mga kauban sa construction. Ug matud pa sa usa ka saksi nga nagkabangi daw ni sa usa ka kauban kay nga kung Papa ang gipasanginlan nga maoy ni sumbong sa engineer nga gipangkawat ang mga kabilya og semento. Ni-deny ko no si Papa pero kalit lang siya nga gidunggab sa dughan nga niresulta sa iyang kamatayon. Di na mo madawat ang nitabo sa among amahan.
puwerteng hilak ni mama. Kami tanan ug labaw nako puwerteng tiyabaw kaysa tago ako ang ma-blame nganong namatay si papa. Wa lang siya masayod nga ako ang hinungdan nganong namatay si papa, kay ako ang nag-ampo pirmi nga unta mamatay siya. Dito sa haya sa kamahan kay hinay-hinay nga nanggawas ang akong pagbasol nga ako'y hinungdan. Sa kahadlok, giluom na ako ang tanan, kay mahadlok ko nga mutugan nila ni mama ug sa akong mga igsuon nga ako ang nanungo sa among amahan nga unta mamatay na lang siya ug mohilak ra ko. Pero lahi karon mas bali pa nga nisukol ko niya ug nabunalan basta magpabilin lang unta siya sa amuha. Dito na ko nasayri tanan nga di ang bati lang di ay nga nabuhat sa usa ka tawo ang tagaan nato kabugaton. Pila na lang katuig ang hilabay sukad namatay si papa, kay wa gyapon ko maka-move on, Papa Joe. Dala-dala nako ang guilt sa akong kasing-kasing nga ganahan ta ko nga mutugan sa akong mama og igsuon nga di unta mamatay si papa ug wa pa ko mag-ampo nga unta mamatay na lang siya kay sakit kaayo siya og binunalan diri kanamo. Pero nahadlok ko basin ug masuko sila nako, Papa Joe. Dili-dali para nako tanan. Daghan kong struggles in life. Labi na sa akong pagpangita og trabaho. Kay college level raman ko. Muhangad na lang ko sa kisame nga makiistorya ni Papa. Di gyud mawa ang akong pangayo og pasaylo ngadto niya. Muto na lang gyud ang akong mga luha dungan sa pagsulti nga, Pa, pasaylo ako. Kay kung wa pa lang ko manungo nimo ug nag-ampo nga mamatay na lang unta kag sayo. Siguro naakas akong kiliran karon. Nitabang pagpangita og pamaagi nga makakaplag dayon kog trabaho para matabangan ako sila si mama. Papa Joe nga mga igsuon nagiyahay na. Dili pa man minyo ang tanan pero nagkatibula agyud mi. Ug ako nalay nahabilin kauban si mama. Nagpasalamat na lang ko nga gitagaan ko sa kaytas-an og lalaki nga butan. Nagtindera ko atong panahuna sa usa ka bugasan ug diyang naila-ila nako kining kargador ni Sir nga si Romel. Sa sinugdanan, layo kay ko niya kay mahadlok lagi ko og lalaki. Maski gani sa akong mga igsuon, mao gani nga wa ko kasulti nila sa akong gitaguang sekreto nga nanungo ko sa ako ang papa. Hangtod nga nanguyab siya nako, di masako pilian kay si kinsa raman taon ko. Moto nga nagkarelasyon gud mi. Grabe ang iyang respeto nako kay sud sa panahon nga uyab lang mi. Wa gyud siya mo take advantage nako. Uyon pod si mama niya kay maayong tao kini. Sa tinuod, kugihan kayo siya, Papa Joe. Usa sa utang usa sa butang nga nakapagusto nako niya kay nakita nako ang pagkakugihan ni Papa sa una. Gawas lang sa pagkapalahubog ni Papa. Ako siyang gisultian sa akong kaagi labi na sa ako ang pag-ampo nga unta mamatay og sayo si Papa. Matud pa niya nga dito na ako angay diblibon kay bata pa lang ko. Niadtong nasulti ko to ug di pa makasabot sa kinabuhi. Kay ang kasakit ug kasakit sa bunal maoy nagpasulabi nako niadtong panahon na. Ug usa pa daw, pagbuot ka to sa kahigayunan nga mahitabo to kay ang matag tao dunagyoy kaugalingong badlis sa kapalaran. Nigaan-gaan ang akong pamati ato, Papa Joe. Hangtod nga ni-propose siya nako og kasal. Ug human gyud sa pandemic, nagpakasal mi sa Huwes. Ug giludhan mi sa among amo. Kami ra sa akong mama og duha ka igsuon nako nga nakatunga ug ang pamilya ni Romel. Gitagaan mig puhunan sa among amo nga makatukod og tindahan sa mua. Pero si mama lang ang nagbantay. Bugasan gyapon. Every weekend, gitugutan mi nga mag-day off kay sila sad amo take over sa Sunday. Ug kami sad, tabang sad mi sa amo ang tindahan. Doon na mi anak ug puwera buyag pinangga kayo ni Romel ang among anak nga babay ug ni promise siya
nga di gyud niya dapatan ang mga anak kay naay mga pamaagi sa pagdisiplina sa mga anak nga di magdumot sa ilahang mga ginikanan. Karon Papa Joe, mao ni nga akong gusto nga may bawaan. Angay ba na kong ingnon si mama nga nanungo ko kang papa? Kay matud pa sa kumbana, don't dwell sa past. Kay di daw ko maabot sa kung gustong maabdan. I hope nga nakahatag ni og leksyon sa uban kining akong istorya nga samtang buhi pa ang atong mga ginikanan ug kung kaya pa natong magpaubos sa garbo atong pangitaan og pamaagi nga maplantsa ang mga problema sa dili pa ulahi ang tanan. Kini mong magtatampo, Joy. Daghang salamat Joy og nindot ang imong istorya og nakahatag yun ni siya og leksyon sa uban, and I'm sure labi na sa katong mga taas-taas na og mga edad naka-experience ani nga klase nga dinadaan sa mga ginikanan kanang gitawag nila corporal punishment. And I for one, ako sa nang nahaguman nga maski dili ako masala or makapagtag-away sa itong kadua, maski dili atong sila kitay bunalan kay nga nakigduwa ta antong mga tawhana nga kabaw man dayta nga awayon ra ta murag ingana pa. Well, wa mo koy nakita ang problema kung musulti ka sa imong mama. Kay I think ang itubag rasad sa imong mama sama rasad sa tubag sa imong bana. And I'm sure nga makasabot ang imong mama sa imong gibati niadtong panahon na. Ug siguro dili na dibdibon sa imong mama. Kay wala nimo ang gahom nga makapahunong sa kinabuhi sa katao. Sakto imong bana nga pagbuot kadto sa kahigayunan. Dunay rason nga nung nahitabo to. Dunay rason nga usahay dili diri mo direktag epekto nato, pero dito sa uban dunay rason nga makapabuka sa mga mata sa ubang mga kaigsunan nato nga nitrabaho sama sa trabaho sa imong papa nga kung mahimo kung nakay makit-an di na lang ka manghilabot nila o imo na lang huwaton nga dunay masakpan. Labi na karon na may CCTV. Di na lang ta magsumbong-sumbong kay naasay mga tao nga di makasabot o kitid na kay gutok nga kung sumbong ka, automatic dayon ka nga sip-sip, which is ang imuha lang nga dili lang ka mapagan kay basin og maangin ka sa pasangil. So na mga ingana. And of course, pinagi nimo nga gi-share nimo usa sa makapabuka sa mga mata sa mga naminaw karon nga di lang kay sa mga amahan kundi sa mga tao nga ilang gikalagutan nga usahay iampo nila nga unta mo ni may tabo dili man na siya sa Ginoo kung atong iampo nga madaot or masakitan ng usa ka tawo. Pero sa imong case bata pa ka. Sakto to ang isulti sa imong bana nga tungod sa mga sakit nga nihaguman nimo nga dapat sa imong amahan unya sagol sa mga pangutana nga amahan man unta ka nganon di man ko nimo love. Mo na nga nakabuat ka og ingato o nakasulti ka ingato. Pero again, you can open it to your mom. Maski sa mong mga igsuon, huwag ganito kabaw gani as mo mga igsuon nakanuhuna sa datong time nga susama ni nga na. So don't feel guilty. Ngay pasaylo kung ginahanjud ka sa imuhang nabuhat. Pero again, linghod pa kay imong utok atong panahon na. Wa pa kay ka nasabtan. Mabitaw nga lately diha na nimo nasabtan kung unsa gyud ka maayo da imong papa. Kaya ang imo man nga natagaan og kabugaton, syempre ang iya ramang mga bati nga wa nimo mauyon ni. Ana man gyud na normal ra gyud na natong mga tao. Nga atong makita pirmi ang sayop ra gyud. Mura ba og sa usa ka one paper nga limpyo kung masuwatan naggamay dili ang kalimpyo lang ang ito ang makitaan. Ang makitaan nato gyud ang katong badlis nga nakahugaw sa mga papel. Kung makita tag-abog sa usa ka suga, mas makita na to ang iyang buling nga nagatabon sa suga pero wa na to matan-aw ang kahayag paani nga nahatag diri nato. So nga nagyapuntang mga tao. So again day kung unsay mga leksyon sa nimo nga nakuha ato, imong i-apply sa imong kinabuhi. Labi na sa imong mga anak nga imuhag yun nga pintulon sa saktong mga pamaagi nga dili lang kay puros na lang latos.
naamang yung disiplina. Di mo yun nato na ika-deny. Pero control yourself. Kaya usahay lagi, naiuban, na mayawaan, o madayon na nila ilang mga anak o gawahin ang pagmahay. Okay? Unya, hinaot pa unta sa mga tanang nag-views karon, mo comment mo, okay? Para makatabang ta sa gamayng pangutana sa tuang sender nga si Joy, kung unsay angay niyang buhaton. Kay she needs somebody nga makahatag og opinion para mas mugan-gaan pa ang ihang guilt nga nabati karon. So daghang salamat. Kini usab inyong ubos nga lagad, Papa Joe. Sa bawat liham na aking sinulat, puno ng lungkot, saya at pangarap. Sa radyo mong tahanan ng kwento, Papa Joe, ikaw ang aming kakampi sa mundo. May luhang pumapatak, may ngiting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May iniwang sugat, may bagong simula sa mga liham. Hinahanap ang pag-asa sa bawat kwento mong pinakikinggan. May aral at saya na hindi malilimutan. May luhang pumapatak, may nginting bumabalik sa tinig mong kay lambing. Kami iyong pinapahid. Oh dear Papa Joe, tagapayo ng puso. Sa bawat kwento, ikaw ang sandalan ko. Sa pag-ibig, sa sakit, sa pangarap at saya, ikaw ang tinig ng bawat nag-iisa. Sa alon ng radyo, tinig mong gabay, nagbibigay pag-asa sa bawat buhay. Kahit saan man kami dalhin ng mundo, ikaw ang kaibigang laging nandyan, Papa Joe. Oh dear Papa Joe, aming kaibigan, salamat sa kwento mong walang katapusan.